everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Unsa? Siya ang gisugo sa mga kidnapper aron paduulon si Helena sa van. Unsa? Busa, kinahanglan nga ampingan nato siya, Julia. Tinuod ka? Witness siya sa... Siya ang nakakita sa duha ka tawo nga tawgon si Lina ug gigamit ang akong ngan, madam. Unsay buot nimong ipasabot, Lando? Ako ngan ang gigamit sa mga lalaki aron motuo si Helena nga ako ang nagpatawag niya sa loyo sa van kay doon ako'y problema. Unsa? O nakatimaan ba siya sa maong mga lalaki? Naniguro ang bata nga kung makita niya pag-usab ang duha ka lalaki, makaila siya niini. Mao nga amo unang gitaguan ang bata aron luwas siya dinhi sa bay. Ug maoy akong gusto nga apil ka nga mabantay sa bata. Ha? Oo, Alejandro. Maayo noon nga imo kong gisultihan ni Ana. Dili na ko masuko sa bata. Maayo. Muuna na ko ninyo. Dihaon na mo. Bantay ug maayo ang bata, Lando. O sir. Anhiligid ka sa kwarto ha. Niya ang mga duwaan o. Malita kayo ang papainin, no? Unsa tayo ang pangan? Ma'am Julia ang iyang pangan. Sakit kayo kung agtang, iyang gituslok sa taas nga payong? Timan iha. Di siya amiga. Busa di ka muuban niya umukaon bisan unsa gi kaniya. Mahadlok ka nga hiluan ko niya? Oh. Pero ayaw na pagsaba. Ayaw pagtubag kung doon na siya ipangutanan nimo. Anoy? Anong nagka-oldi ka, Noy? Tungtiwa pa madakpi ang may kidnap ni Helena. Luoy kayo siya, Noy, no? Dili day kay mga patar ang kidnapon, no? Apil at kay ang dako. Oh. Tungod kay gilibutan siya sa mga dautan. Hello. Daotang balita, Franco. Usa ba? May bata nga gitaguan sila si Alejandro o Lando diri sa bahay. Usa? Nanggidnap na og bata sila si Leandro? Wa sila mangidnap og bata. Kining bata nga niya sa amo karon. Mao kini ang bata nga gisug sa imong duha ka tawo sa pagtawag ni Helena aron mo duol sa ilang van. Usa? Witness ni. Siya ang katapusang gikasulting Helena ug nakatimaan kuno siya sa mga naong sa imong sinuko. Pagkapaduway! Usa rin pagkitabuan, Julia? Silando siya nagda sa bata. Tagdagi na di malas si Leandro na. Nanon sa may buhato na ako. Kinalang mawagtang na bata. Mawagtang na bata diya sa iyong bay. Unsa? Pero kung inyo ning kuhaon, basin ako ang mapasanginlan nila nga nagkuha sa bata. O sarap ako sa gipabantay karon ni Alejandro sa bata. Oh, kung mauna, bantahay ang bata. Nga di yun magkatabang sa pag-ilas sa mga kinapir. Kasol pa ini, oy! Ganong katuman sang bata ang gisugo sa imong mga tao pagtuol ni Helena. Walay panahon sa pagbilasulay, Julia. Naan ang bata sa inyo. Siya ang unahon tas pagpapas. Yan, magunahon na lang ako kung saon. Maayo tingaling ablihan akong bintana. Unsa man ni? Dili man maabli. Uy, gilansangan ba din ang kilit sa bintana aron dili maabli? Buti pa sabot. Nga dili ko pagawason agi sa bintana. Ang pultahan. Abli raman ang pultahan sa kwarto. Way tao sa sala, pero sirados ang tanang bintana. May suot sa lamisa ang kananan.
Dear Helena, nagpalit ko imo maluto. Ikaw ni bahala sa mong pagkaon. Aron mas maganahan kang mukawan. Gikan gaduhan ako ang tanagpultahan. Busa, dili ka makagawas. Oh, iya kong kipriso. Lapit ay abultan paingon si gawas. Unsa makayaptanon ako? Dili ka siya gusto nga may makakita na ako. Oo sa ko kapriso ining baya. Ginoo, asa may ka nako pagitaon si Helena. Nagbalik-balik ako sa mga lugar nga posibleng dadaan niya. Mga abandonadong bahay. Pero way bisan gamay nga ilhanan sa iyang presensya. Oh, Kuya Lanto, Inday. ngano teka, nagkuol na sad ka? Oh, ganahan man ko nga makita na si ate ni mo Helena. Puutan na si Ate Helena, no? Buutan kayo siya. Ingon sila nga, kanya ko nung kidnapon kay Patyon cute na. Oh, manghinaot lang ta nga wa siya mapatay sa mga sabahis. Makita na ko gikan dinhi sa bintana sa akong kwarto ang bay sa mga katapang. Nagsiga pa ang mga suga ug naapay tao sa gawas. Silando ka na og ang bata. Ang mga animal, unsa makailang giistoryahan? Ma, Oh, katagi ko kwarta pe. naunsa man ka Shane? Wala man nila sud ng utok nimo kwarta raman. Oh, usa di mong gusto nga akong hunahunahon. Kamo din hisabay, nga musamot magkalabad ang akong o? Shane, daghan kog problema karon. Busa ayaw na ko hasula ng kwarta. Kaya pit na mabangkaruta si papa nimo. Hapit na siya mabangkarota tungod nimo? Hoy, ayaw kong sulti sama ana ha. Mangunay ka naman hinoon ako. Nga naman di ay. Kaysa man gid ka standard din hisabay ha? Di ba? Ikaw man? Ikaw, dili? Dili ka mo gasto? Wa kay gasto? Ha? Sige ka lang adto sa imong mga barkada. Mag-unsa man sab ko din hisabay nga ikaw nga akong inahan na arman mag-focus sa imong kaugalingon. Oh, Ay, naibaw ko ma. Nga pulos tautan ang naas imong huna-huna. sa mukha ni mo, oy! Ah, kwarta, oh, sipat na. Ayaw na pagsamok-samok sa akong kinabuhi, Shin. Kay labad karon ang akong Okay. Ay, kasamok yung bataa. Ayaw! Maluway ka! Ayaw ko patya! Nangita na rin ako sa papa! Mamatay ka! Ayaw! Samto kong dam ko. Giguid ko sa mga lalaki. Samtag si papa. Murag nagsikik pangita na ako. Unsa na makikibati ro ni Papa Alejandro? Noon, dili kayo mag-uol si Papa. Kaya wa pagit siya bahibaw nga iya kong anak. Ikduha, dili mahitabo nga mutuo siya nga ako ang iyang anak. Tungod kay lalaki ang gisulti ni Mama ni Ring kang Papa Alejandro nga mo iyang anak. May misod sa gate. Siya na karon. Kinahanglang mailhanan ako kung kinsa ning taong miluwas na ako gikan sa kamatayon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.